Ito guys, gato pagkaon sa ato kuan ano. Ato pagkaon sa atong mga pinatanom taray. So na oy. Ako tamang dito ah. Kulay daaning ato. Ha? Kulay kulay daw. Dinhira na ang tugutang. Oh, ito. Kaya guys, oh. Magpataan naman sa tatay ugma. Kaya, naong ta. Muna yung balay sa una guys. Ay go na. Ato rin tayo. Pangita lagkuhan dia. Tama. Tara guys, muna agna itatay guys. Sos, dahuman naman na naghakot ni tatay siguro oy. Ikaw rin naghakot ni tay? Ikaw rin naghakot ni ito? Ay, magdagandagan kay mga basa mo, sos. Para ugma ni guys dara kay. Panggatag-gatag na. Mga gani. Ang magtanom rin mo kataga na tay? Ang magtanom rin mo kataga na? Mo lagi. Hinahinay lang mo na, unsa nang mabasa naman hinon mo oy. Dili mo kalakaw og hinay day. Tipas pa si kay murag ko na oh. Okay sa mana para sa mana. Pikas. Hello guys. Welcome to my vlog. Welcome to my guys. Napoy na ko. Hoy, buang ka man kayo. Ay lubog-lubog dia ah. Na, manok mo. Jesus. Sige na, kung sa inyo trabaho no, kapra mahuman to. Sa simento tanan, try. Ah, murag kuan na, apil nun suro na kuan. Apil nun naglamis siguro. Diyan, ngari diyan. Ngari. Kaya sa kuntiloy. Ngari diyan, ngari nga kuan, ngari. Sige, paspasin niyo kay para mamahaw. Diyan, yatong uban dyan ay. Ato sa uban, ato sa may siminto ka to. Masiro man natay? Masiro na, di na? Ha? Di ba ang sabi na, lanmasiron na na? Lanmasiron? Ang sabi na, tanong man na ako. Amo, lagi. Ay, mag... Kay, ngari ra. Ay wa na diha kay gubo na nga siminto. Bugat kaya na dyan, ganang duha ra ka bug dyan. Bugat kaya na. Oh, patoy. Kaya ra ba na oy? Hendaw.
Ayun. Okay, thank you so much guys.